Dugang mga biktima sa bagyo na makwit din sa Subo sakay sa C-130 plane sa Philippine Air Force. Mibiya sila sa pait nga kasinatian human sa bagyo ug nireklamo nga naglisod sila sa pagpangita og makaon, wa pa gyud sila makita dayon og relief goods. Julie Tainar, Suginlimi. Sa ganihang buntag niabot sa Mactan Air Base ang dulan 200 ka mga bakwit sakay ang C-130 gikan sa mga lugar nga naapektuhan sa bagyong Yolanda sama sa Ormoc ug Giwan. Baw nila ang pait nga kasinatian nga ilang nahiaguman human gikuso-kuso ni Yolanda ang ilang lugar. Isod kayo pag first time bagyo dito, lalo sa Sigaw Subalay. Kay pag mayroong hangin niya, di kay kusog, pagbalik niya, kuha niya, kusog siya pagka hangin. Niya pagkuha mo, may dahom nga, nagkakaroon bala mong sitwasyon nga kuhaan, signal number 4 dito sa Ormoc. Apan adunay uban nila, mityabaw sa way klaro nga pang-apod-apod sa mga relief goods. Airport dito, way sakto organize ang ito, walay tent, walay temporary shelter niya. Ang mga tao magigda sa dalan ay magulat sa biyahe sa 7:30 niya. Ang relief goods dito gidisplay ra sa airport sa runway niya. Bisag magabi na ganin ang tao di pagtagaan Apan matod sa Human Resource Officer sa Department of Social Welfare and Development, maong way DSWD dito sa Ormoc tungod kay hasta ilang empleyado dito biktima sa bagyo. Wala ugod karon, some are injured, some are sick, no? Of course, kato mga maayong lawas, mao tay atong i-deploy coming from the other region. So that's how we work. And we will only deploy our workers, we will only deploy our goods if we have the go signal that the place is already secured. Samtang kung adunay ni bakwit gikan sa Ormoc ug Giwan, aduna usay dulan sa 60 ka pasahero nga milarga paingon Giwan aron susihon ang kahimtan sa ilang kabanay. Tinguha nila nga madala dinhi sa Sugbo ang ilang pamilya nga hilabihang naapektuhan sa bagyong Yolanda. Duha kay igsuon o kuan, puro to mga kuan nanay pamilya. Pero mao lagi nga di ako diri sa Cebu, so worried kay ko, so I just na want to ko na makita na ako akong pamilya. Until na wala. Pupunta po kami sa Giwan para kunin yung mga kapatid ko at lola ko. Kumusta ba yung sitwasyon nila doon? Okay lang naman, pero yung bahay namin sira. Julie Tainar, News 5. Dakog na tampo ang Subuanong point guard sa kadaugan sa talk and text tropang texters kagapon atol sa padagsangka sa maong team batok sa Meralco Bulls. Gabi Malagar, Suginlimi. Way kalainan sa ubang mga varsity players, maoy damgo ni Eliud Poligrapis na makaduwa sa Philippine Basketball Association kung PBA. Ug karon nga natuma na ang iyang damgo, gipasalig niya ang ampingan ang iyang man aron magdugay siya isip professional player. Si Poligrapis usa ka yanong player nga taga-isla sa Camotes, siya nagagikan sa Barangay Mercedes, lungsod sa Puro, Camotes, Cebu. Ako sa Solte, grabe ang akong gidaanan sa basketball, no? Ikan ko sa gamay nga isla, sa Puro, Camotes. Nilangyaw ko diri sa Cebu, aron mag-varsity. Tapos, niadto kog Manila, aron moduwag dilig. Antod karon abot jud ko sa PBA, sa grabe nga paningkamot ug sakripisyo nga gihimo nako nga makabot jud nako ang akong pangandoy sa basketball na mao ning PBA. Si Poligrapis kanhi player sa Southwestern University Cobra sa Sisapi sa wala pa moduwa sa PBA D-League. Ug niadtong November 3, usa siya sa mga players nga napili atol sa annual PBA Rookie Draft diin gipili siya sa talk and text tropang texters. Karon nga naa na siya sa PBA, siya miingon nga iyang seryosohon ang iyang career ug lahi na ang kanhi Poligrapis nga nagduwa sa amateur. Tung rookie draft na mo, wala ko mag-expect jud nga kuhaon ko kay siyempre ang ako mga katunggali, grabe. Mga Ateneo, Lasal, may mga pangalan. So, nung gitawag akong pangalan, murag nasyak na lang ko nga nabilong di ako sa ika-30 rounds. So, nalipay sad ko nga na kuyog ko sa ika-3rd round.
Kagahapon atol sa iyang debut sa PBA, ni-score siya 13 puntos aron tabangan ang tropang Texters ngadto sa 89-80 nga kadaugan batok sa Meralco Bolts. Usa sa mga prueba nga dili na siya ang polygraphist kanhi nga nakita sa mga fans, wala na siya muligid samtang nag-dribble. Gihatag ni Harvey Carey ang bola ngadto kang polygraphist sa nahibiling pipila ka segundos ug daan ang naglabaw ang tropang Texters. Apang wala siya muligid og iyang gihurot ang pipila ka segundos, pinaagi sa pagdribble sa bola. Gabi Malagar, News 5. Mao kadto naglangkob sa atong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw, Lunes, Nobyembre 18, 2013. 30 City kadlaw na lang sa dili pang Pasko. Kini si Frank Marilog Jr. Mga istorya nga gilang kutob sa paggatod sa informasyon. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Tuwad kay labaw pa sa balita, Aksyon!